everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ang babae. May kawasap siya sa mall. Oh, niya siya paingon sa parking lot. Magdali kong sud sa sakyanan na. Iagad siya paingon sa kunay mutangan. Ug isog ka siya nang. Salome, magsulti ta! Gawas diha! Oh, kisangpit ko niya, Salome. Gawas diha! Magsulti ta! Gawas! Kalma lang. Nga na bang isog man kayo ka? Dugay na ko nangita nimo. Di ka pa magtago-tago ha? Hain ang akong bahin nga gisaad nimo nako. Ha? Bahin ba? Unsa ka bahin? Misaad ka nako og 100,000 sa usa ka bata nga akong madani mo. Unsa? Wa ko mahibawan na gipanulti nimo. Ayaw na lang pagbuang-buang pa. Unsa man, gusto kang ipadakop ta ka, ha? Kalma lang ha, kalma lang. Sakay una diri sa akong auto. Dali, arita magsulti sa sod. Ayaw pag-iskandalo diri sa parkingan. Dali. Okay, karon sulti og tarong. Ang kwarta nga akong bahin, hain naman. Nganong nawa ka man human nako madani mo ang bata? Ha? Ayaw na. Unsa man ang bata nga imong gipanulti? Nganong magdama ka og bata para nako? Ayaw na lang pabuang-buang pa. Mapriso gyud ka kung dili ka muhatag sa akong bahin. O nganong bahinan man sa taka? Nahibaw ko nga dagko kag halin sa bata nga imong makidnap. Usa? Dili ka na tinuod. Dili tinuod ka ng imong gipanulti. Usay dili tinuod. Duha na ka bata ang akong nadaan nimo. Pero ang katapusang bata nga akong gida, wa ko nimo bayre o kalit lang kang nawa. Ha? O saman, muhatag ka nako o dili? Muhatag ka bala ko sa kumbahin o dili? Muhatag ko pero dili pa sa pagkakaroon. Ayaw kong unya-unya apa. Nahibaw na ko ang imong modus. O kung dili ka gusto nga mapriso tang tanan, nga mga priso tang tanan ini, ihatag na ko ang akong bahin. Oo. Ihatag na ko nimo. Pero kinahanglan pa na akong kuhaon sa bahay. Oh, okay, sige. Mag-abot na lang ta sa usa ka dapit. Dili mahimo. Dad ako sa imong gipuy-an karon. Kung dili ka gusto nga adto ko mulaho sa kapulisan. Ha? Hello. Bimbo. Unsa naman? Oh. Wa nimo masundi si Dorina? Nalipat ka? Panuway! Ha! Ayaw ko hatagi anang way lami ni mong katarungan. Sige, pagitaan siya. Kung asa na siya paingon. Eman, unsa man? Gusto kag tabanggi ka nako? Ayaw na. Kuyaw kung ma-expose ka pa. Dili na ko mahadlok ka ma-expose. Tuod, malakaw ko karon. Gusto ko mag-shopping. Di ka mahadlok mo gawas-gawas? Eman, nga di bang mahadlok man ko nga lahi naman ko og naong karon. Giusab-sab na ko ang style sa akong buhok. Pero, aron makasiguro ko nga wa gyud makailan ako sa gawas, mag-wig na lang ko. Sige, bye. Hain man ka paingon si Salome. Okay. Niya na ta sa amo. Oh, mao na ang bag-o nimong gipuy-an. Bay na sa Mao na ang bag-o na kong gipuy-an pero dili ka mahimong muso diha. Dato ka na gyud ay sa imong pagpangidap og bata.
Ayaw ko pasanginlig ingon, ana. Ha? Mauma na ikaw. Mauna kita. Busa, why binuangay ini? Okay, sige. Ihatag na nako ang akong bahin sa katapusang bata nga akong gihatod nimo. Pilay edad sa bata nga imong gihatod nako. Oh, nalimot ka. 3 anyos ang bata. Babay. Mangita pa man jud ka og lusot, oy. Oh, sige na. Ihatag na nako ang akong bahin. Okay, sige. Pabuta ko din sa auto. Usa makinikipanulti ni ini papayana. Tinuod ka ni ha? Nga kidnapper ko. Uy, Ma'am Dorina, sayo ka man laging naulit, ma'am. Abi ba na kong mangumpra ka pa? Hain si Lola. Taas yung lungga sa basement, ma'am. Okay, sige. Naunsa man tos, Ma'am Dorina. Luspad man kay gnaw. Unya nagtali. Saan kayang tuyong Lola? Lola! Dorena, mayo kay ni Akana. Mubalik na ko sa atong tindahan sa probinsya. Lola, may sobra pa ba kasi mong kwarta nga sa katong atong gipuhonan sa tindahan? Oo. May mo pag manghuwam ko usa ka gatos ka libo? Oo. Pero nga naman, o ganun ta sa ragod nga nung luspad man kayo ka. May baw ka raon niya, Lola. Ambi na ang kwarta. Oo. Naapamagyapon sa bag nga itom ang sobra sa akong gipuhonan. Salamat. Unsa Miss Dorina? Anong di man siya mutubag? Kinanglan makontak na ko siya. Basi may pauli na sa sabay. Gusto, manawag ko sabay. Niya na ang kwarta. Maayo. Sa sunod, magdagan ni ko og bata. Ayaw nagigog tamblingi sa akong bahin, ha? May mo pagmangutana? Oh, unsa man ka na? Mulakaw na ko. Unsa man, mao ba gihapon ang imong number? Wa ka mag-usap? Lain ang ako number. Hatagan ti ka. Pero ako na ang manawag nimo. Sama sa naandan nga kung magkinahanglan kag bata, tawga lang ko ining bag-o na kong number. Ambi. Naipapil diha, ballpen. Insamang ka ning nanawag sa telepon, no? Hello? Nang Lingling? Nakas Dorina? Di ba siya matubag na ako? Ay, dinhi na to ganiha, Dok. Pero, onya nangita dito ni Lola, onya, may gawas raman sa tayo balik, uy. Mao ba? Mura magdoon na to siya problema, Dok. Unsa? Ngano nakasulti mo ka na? Unsa man nakita ni mo niya? Ang angkay luspag man kag naanggod, unya, murag mabalakon man kay to. Ay basta, mura siya, uwa siyang kaugalingon. Susiya kung hain sa karon. Manawag ko balik. Unsa nam sabing ako nahibawan? Unsa magyuday ko? Magdurina, ni ana man day kalaki. Hala na, nawag rabatos doktor ni mo, ma'am. Ha? Ma'am, doon na kay problema? Ha? Oo, amen. Kuwan. Oo. Pero, di ako na nang liling. Si ma'am. Naunsa magyud ni siya, uy. Mura magyud ni siya dunay sakit. Hello. Bimbo. Unsa naman nakita na nimo si Dorina? Naa na ang iyang sakyanan sa ila. Buti pa sabot kami pauli na siya. Sige. Ayaw pagbiya diha. Basig mo lakaw siya pagbalik. Gusto ko nga mahibaw sa tanang lakaw ni Dorina. Siya ang tutuki maayo. Nga naman unsa magito gipanulti sa babae? O kinsa man siya? Unsa man siya sa kong kinabuhi sa unang panahon? O ganong ginganlan man ko niya kidnapper? Unsa man gyud ko sa una? Tinuod ka ang iyang pasangil nga
nga usa ko ka kidnapper. No, dili. Dili ko makadawat, ana. Dili. Kasakit sa kuko. Kinsa man gyud ko. Unsa man gyud ko. Kasakit sa kuko. Dorina? Joseph, sulti ko sa tinuod. May gitago ka ba na ako? Ha? Joseph? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!